Mga kamars! So for today's video, kay mga tumantanong, maghatod taning PSE online certification nga akong gi-process akong client kay free delivery man. So atong ihatod. So karon mga kamars, kay nainganyo kog lantaw aning ilang maisan nga pagkaninduta man ug pagkatambuka sa tubo sa mais, murag makachamba gyud sila ani inig mag-harvest na kay grabe kanindot sa tubo sa mais. Og dinhi nga part mga kamars, kay na inganyo ko kay ang yuta basta mang tambuka na nakahuna-huna ko og panguha kay atong i-replant ang atong mga bulak kay medyo kinahanglan na siya nga i-replant. So lahi ra gyud dinhi ka sa probinsya magpuyo mga kamars, kay libre ang yuta nga tambok nga itbutang nimo sa imong mga bulak, whereas kung sa syudad na mga kamars, sus ko Ginoo, paliton gyud na nimo pati ang bulak, paliton gyud nimo. Pero kung dinhi na sa probinsya mga kamars, kay pwede ra gyud ka mangayo sa imong silingan, pero ayaw nagpermintiha kay masuko na pud na imong silingan. So karon mga kamars, akong kauban danhi kay mo niya nga akong ig-agaw nga childhood friend nako nga sa una pag yun nga mga gagmay pa mi, then karon nagbalik na pud mi og kuyog og kita kay ngano dinhi na sila nag for good sa bukid. So bisan pa og asa ka mo adto mga kamars, bisan pa og asa ka dapit nga naabot, mobalik ra yun ka sa imuhang yutang natawa. Kay kani ako ig-agaw mga kamars nga childhood nako, duga na gyud nga ni wala nagkita kay sa syudad yun na sila namuyo, kay ang iyang bana Marines jud siya. So karon kay mo retired naman yung bana, so ang ilaha jud gipili nga mag for good sila is dinhi gyud sa among probinsya kay peaceful lagi, dayon linaw imong hunahuna, dayon fresh ang hangin, ay mga palibot nindot kayo pamation og makapamuhi ka og mga hayop, makapananom ka og bisan unsa. Ug dinhi nga part mga kamars, enjoy kay mi sa pagpanguhit og lansunis. Pero mga kamars, nangayo ra gyud mi ana kay sa mong silingan, o di ba? Libre ang lansunis sa silingan. Ug naabot pa gyud ni akong sabaan nga pag umangkon, o mga kamars, mao na ni among kuha. Libreng lansunis sa probinsya. O mao na ni mga kamars nga naa sila mga manok. Lahi ra gyud ning probinsya ta magpuyo mga kamars. So libre ang tanan, basta magkugi lang yun ka og panano, magkugi ka og pamuhi, og bisan unsa nga imong mananaan, pwede jud kaayo. So dinhi na lang ko taman, amping kanunay.